Happy anniversary, sweetheart. Happy anniversary, sweetheart. The wedding anniversary. Akong regalo, sweetheart. Nasa nga ako. I'm so happy, sweetheart. Ingon ini kamahal namo ni Janet ang usag-usa. O, wag niyo ko masayop sa pagpakasal sa gwapa na kong asawa. Kaini naman ang gwapo na kong sweetheart. Mga na ta! Dali na mo! Aligre kayo mo din, Hino. Samtang kami sa mama, naghinila kayo dito sa ospital. Ospital? Tuwa si mama sa ospital. Nagpaninggit si mungan pa. Unsa? Heart, biyay na lang ko din nga muasikaso sa atong mga bisita. Uban niya ang imong anak sa ospital. Sweetheart. Huwag ka bigyan kaluoy ni mama pa. Okay. Magkuyog ta. Ato na to sa ospital si mama nimo. Unsa man rin nahitabo sa imong inahan? Nagpaninggit siya sa kasakit siya tiyan. Naratol ko. Huwag ko masayon sa ibuhaton ako. Manang gidanak ko siya sa ospital. Anak, nasayod gagawin mo. Oo, naibaw ko ba? Ibaw ko. Kadugay na mo nagbuwag ni mama. Anadaggan niya inyong kasal. Pero, gikasakit kini ni mama ang nahitabo ninyo pa. Naibaw kagyod. Si mama ni mo mo'y nangayo nini. Nga ipaanald ang among kasal. Anong misugot mo sa kadayon? Bata ka pa niya to hikayo na. Hinungdan nga dili ni mo masabtan ang akong pagpangilyo po ni mama ni mo. Nga dili niya ipadayon na iyang gusto. Pero ingon siya, dili na siya happy sa among panakuban. Tungod kay doon na kay laing uyab. No. Mahal ko kayo sa mama ni mo. Ug itahod ko ang among gipanumpaan sa dihang gikasal mi duha. In riches and in poorest. In sickness and in health. Till death do us part. Nga anong misugot mo ka? Nga magbuwag mundo ha? O gipaanal pag yun ninyo ang inyong kasal. Nangayo siya space. Dili na siya happy uban ako. Okay, mahal ko kaayos mama ni mo. Misakripisyo ko. O gihatag ko niya ang iyang kagawasan. Nga nawa mo laban niyang imong gugma pa. Nahigugma mo ka kaniya. Tungod sa maong gugma, misakripisyo ko. Kaya dili na siya malipayon uban ako. May pirma ko sa annulment paper. Sakit man sa akong bartian, pero may pirma ko aron malipay si mama ni mo. Unya, nagtuo kang nalipay si mama sa inyong panagbuwag? Wala ko masayod. Kaysa diyang naaprubahan ang among annulment. Midali ko larga pa ingon silang nasod. To heal the pain in my heart. Timing kay may nanginahanglan og civil engineer sa New Zealand. Midali kog apply og nadawat ko. Milarga dayon ko. Midali kag larga. Ug wa ka na masayod unsay nahitabo sud sa atong bahay. Mao na ning ospital nga nahimutangan ni mama nimo. Miabot na dita. Kaya, mangita ko kaparkingan. Kasakit eh. Nagibiyaan ka lang sa imong bana. Bisag ni apa ang inyong mga bisita. Anniversary ko ron ninyo. Gisakitan, uy. Nga kung wa. Pero iyang anak ang miani. Og nagpahibaw nga tuwa sa ospital ang iyang inahan. Unsa man tayo labot ni Celso sa iyang asawa, day? Dili ba anod naman silang duha? Ikaw na'y asawa ni Celso. Inahan sa iyang anak ang nagkinahanglan sa iyang atensyon. Day, dili ba dugay naman silang nagbuwag? O kamo, taod-taod na sad ang inyong kasal. Kay naanod naman si Celso o sa iyang asawa. Ang ilang anak mo ay koneksyon ni Celso o sa iyang ex-wife. Tabangi lang kog ampo, Wilma. Nga dili lang grabe ang sakit sa iyang ex-wife.
Unsa ginisod si mama pa? Magdalit ha, Don. Ma! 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 Di nakasakitan, ma. Niya nang kanunay mong gipangita. Niya na si Papa. Sakit. Sakit tayo. Gina. Gina. Hain man ang sakit. Niya nga akong kamot. Paikap ako sa sakit niya mong bati. Celso. Ako na niya, Gina. Naunsa man di ka. Celso. Pagkadugay sa panahon ka na nga to'y kung makadungog sa ibog tingog. O magakos kag hugot kayo. Gina. Ayoko biyahe. Pa, salamat. Nganong napasalamat ka man? Tungod kay yatagan mo katumanan. Ang dugay na kay niyang damgo nga makauban ka. Mahal ko paghihapon ang iyong inahan. Sa una, di ko na siya makaon pa. Pero karon nga, ikaw na yung muhungit. Makaon na siya. Labing maayo kung mamaayo na siya doon. Matod sa doktor. Don, Oh. si Papa ni mo? Diara ko, Gina. Saman, doon na kay pangayoon? Isulti kay akong ihatag. Makita lang tika. Madungog ko lang ang imong tingog. Langit na naalang na ko. Ni ara ko, Gina. Dili ko ikaw biyaan. Gunitan ka na ako, ha? Aron, imong matagamtaman ang kainit gihapon sa akong pagmahal nimo. Pila na kabuntag ang miabot. Nga inigmata na ako. Ako rin naghigda nining among katri. Celso, hay naman ka. Umalik ka pagkahana ko. Ligaw-lingaw dyan, oy. Ayaw pagbilanggo din sa inyong bahay. Na, masakit ka ba yan ng imong kalaki? Bisag pagpanawag. Huwagin buhatan ni Celso. Doon sa nagkahi maitabo sa iyang asawa. Ang kanong wasap ka siya mo pa uli. Gusto ka? Atong bisitahon sa ospital ang iyong asawa? Ayaw, uy. Ayaw. Tingalig masuko ang ilang anak. Ngano masuko man siya? May bawa naman ka itong ilang anak, nga anod na sila. Ang ako lagi kahiubsa ni Celso. Kaya wagin siya manawag na ako. Aron pahibawan ko no sa'y nahitabo sa iyang ex-wife. Kung ikaw lang manawag niya, Di ba sab tumagon? Mubalik na lang ka ako sa New Zealand. unsa ka? Dito may makita si Celso. Usahay mamahay ko. Nga misugot ko nga mamalik mi dinhi sa Pinas. Unyag mo balik ka dito sa New Zealand. May trabaho ka pa kang balikon dito, day, Jeanette. Dumana gud ang akong gitambag ni mo, good. Ay, pagilis noon, be. Manlakaw ta. Manuroy ta. Tingalig mo pa uli noon si Celso. Unya uwa ko. Ay, usahan ang imong desisyon. Ayaw na pagpaabot ni Celso. Usay mong kalibutan. Nagkauli noon sila. O ang iyang ex-wife. Pa, saan mo na mo cellphone?
daghan kay miss call si tita ni mo, Janet. Tingaling malain siya. Pa, please. Ayaw sa panawag niya nga hindi ako sa kwarto ni mama. Tingalig may ubos niya siya. Oh, alto ko manawag sa kawas. Celso, Pa, itawag ko ni mama. Akong doon sa mama ni mo. Oh, unsa may imong gusto? wa ka mahibo nga doon na kay ilisan din eh. Bitaw, no? Mamalit ng takog akong ilis-ilisan din sa ospital. Gipakuha na ko ni Don ang imong mga sinina sa atong kwarto. Og dalipay kong nakakita nimo nga imo ning gisulob. Sakto man lang gihapon nimo. Gituyo ko baya pagbilin ang uban ko mga karsoni sa pulo. Aron kung imo kong pabalikon, doon na dayon ko ikasulob. Oh. Ano mahila ka man? Makadaot ba yan mo ng mag-uol ka? Kanang maluya ka? Gilakan ko ang nahimo kong sayop. Sobra lang yun akong paghunahuna sa akong kaugalingon. Hinungtan nga nagantos ko. Gina, Pasaylo ako, Celso. wa kay sa. Busa ayaw paghilak. Pasagdi kong buhilak. Kay ang matag lusok sa luha nga mudagay na karon sa akong mga mata. Nagtimaan kining pagpasol. Nganong dali ra kayo kung nakahukom. Nga ipaanhol na to ang atong kasalan. Ang mataglusok ron sa mga luha nga imong makita sa akong mga mata. Nagtimaan sa kahinukon. Nga wa matagang tabi sa atong anak ang imong pagpangga. Ang imong pagkabuutan nga amahan. Dili na mo balik ang gikahinugon mong panahon. Paningkamot. Nga mo balik ang imong kabaskog. Pagpakayo. Kining lusok sa luha nga midakay tayo sa akong kaapingan. Mga lusok ni sa akong kahakog. Gina, Wa naman unta ko'y labot ni mo. Pero nga nung nangahas pa mangyukos pag-agaw ni mo gikan sa imo karong asawa. makasabot ka siya. Ato siya. O kung mahimo, dada siya din eh. Aron ako siyang makita. Uy, unsa ko ni mga bag? Kinsa may mularga? Ako na eh. Mubiya ka nga wa pa si Celso? Dili na ko balik ko ni Celso day. Tingali grabe ang sakit sa iyang ex-wife, no? Hinungdan nga wa pa siya makabalik din, Nganong dili man siya manawag ako. Aron pahibawon ko kung sa'y nahitabo sa iyang asawa. Day! Day! Kaya si Celso ay... Mula ka na lang ko, ha? Aron mo magkasultig maayo.
Mulakaw ka? Imo kong biyaan? Sa diyang mi kong bisal ka nako sa nahitabo sa imong kaminyoon. Gipaminaw ko ikaw. Gisabot ko ikaw. Pero unsa imong gitugbang sa akong pagsabot? Sa akong gugma? Wedding anniversary nato. Nagantag mga bisita. Pero pag-abot sa imong anak, imo kong gibiyaan. Giwadaan mong bili ang tanan akong kahago. Pag-andam sa halandumong adlaw sa atong pagkamagtiayon. Pasilo ako. Pasaylo ako. Tawar ako Celso nga sakitan. Kay wa makasabot sa mga panghitabo. Wa ka gani makahinumdum sa pagpanawag nako. Masabot raman ginunta ko kung imo kong gitawgan. O pahibaon nga mahal pa nun di ay nimo ang una nimong asawa. May sakit si Gina. Stage 4. Colon cancer. Unsa? Iya kong ipabalik nini. Kay gusto siyang nakakita nimo. Kung mauna, tanas sweetheart, ato siyang atuon. Salamat sa imong pagsabot. Og salamat sa kalipay nga imong nahatag ni Celso. Nga wa ko mahatag. Nagkatakdo lang kitingali ang among kapalaran ni Celso, Gina. Pero, aning kamot nga mamaayo ka. Gusto ka? Ubanan ka na ko din sa ospital. Salamat, Janet. Buotan man di ay ang napili ni Celso. Og muhangyo ko nimo. Ayaw pasakti ang akong anak. Si Dondon. Ma, ikaw ang gusto na kong kauban. Ayaw ko biyahe, ma. Gina, mamaayaw ka pa. Malipayon ako, Celso. Ngadunan ako'y kapinlan sa atong anak. Janet, ipilin ko nimo si Dondon. Ayaw ka bala ka, Gina. Pangkaon ug mahalon ko si Dondon. Sama sa matuod na akong anak. Ma, nganong gibuhian mo nga akong kamot? Ma! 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 Ayaw ko biyahe! Ma! Oy, murag, dunay gikasabutan ang amahan ug anak, ha? Magmenyo lagi si Dondon, sweetheart. Pero ang iyang gusto, simple nga kasal. Kuwang ko no iyang kwarta. Makabato na di ay tag-apo. Sige dong, ipaila-ila unya mi sa imong bride-to-be. Og ayaw ka bala ka sa gastuhan sa imong kasal. Kamira si Papa nimo ang manubag. Tinuod, tita? Tita lang gihapon? Mama na dong. Maubayay tugo ni mama nimo. Nga isipon ka gyud nako nga akong anak. Malipay kaayo ko kun imo na kong tawgon og mama. Sana. Nadungog mo na ang isulti ni mama ni mo, Janet. Dili usalang kasimpleng kasal ang mahitabo. Bongga gyud dong. Tagain niya dayon mig apo, ha?